Kabot lang ako karong di ka mo hilak. Saka nakadaha ang nagod-nagod. Hi guys. Magandang buntag. Unraga na Slim Wheel. Ang hatid taman rakos kuan. Dao. Di alam ko matus panglaw. Kay kuan. Basta manghilak na sa ko yung uli. Pag-chat, inag-abot sa Manila. Pwede. Hindi pwede. Ikaw na nang pwede mo chat, ha? Basta na yung nabilin. Basta na yung nabilin? Ako di ay, nabilin man. Hello, yung hilak na pud na. Nag-abot sa Manila. Ngayon pa lang hilak ko sa aeroplano. Ang kapal pa ka mabalik? Saan na makatrabaho? Imo tapang insurance ni Agi lagi. Pero na naman na. Ang agi mo balimaran na yung ticket, magagasto na pagka. Ang tinahatos liksi, kaya mata niya wala siya sa tapad. Nadog mo yung liksi gabi eh. Baling na ito. Ha? Ito yung baling na ito. Kapag amping ha? Exercise na dito, nagabot sa Manila. Ano yung gano'n? Ha? Ano yung Daka lang ang busog. Lain ka kayo. Exercise gapon. Hindi lagi magpalabig. Babusog. Pag diet-diet, pwede mo rin siya. Bakit ka nang magpalabi ra? Sobrang nas kaon. Kontrol ra. Dagang pamahaw. Hindi ma. Yo, oy. Mula ragan na. Lah, wala ang maglumaan ka. Ha? Opo man. O may mga tao na rin. Motorsikil na naman ka. Ha? Motorsikil. Naman niya kay Baji na, mga na. Ang tanah. O saan yung oras mula ka namin niling ko tusud. Lang din. Ha? Ha? Or. Saan ako nagipasahiro pa kaya? Lakay na lang ka dala. Natutup. Kanana, mga nana. 7:30. Asang oras mula ka ni? 5:30. Haran na may oras ron. Kasi ito pa. Enja. Motor na may hindi pa. Ato na mo. Ako rin. Enja. Once. Ano rin 5:30? Ano ko mang po? Pagbuwan sa gawin. Tagpubis-bus. Hindi ka mabalik ko, Eric. Hindi na. Kabot lang ako karong di ka mo hilak. Saka nakadaha ang nagod-nagod. Ano ito? Marong lang nag. Ba't tama na? Ha? Ito na kami. Di, iyak sa ako ato ko, Eric. Balik. Ata. Baka sure ko na. Ito lagi. Isa makadang tara. Ito ba ito? Isa man dito si Zach. Wala pa mag-escape. Ito pa camping, ha? Pag-chat na, huwag na abot na ka dito, ha? Lagi. Bantay. Lagi dikas. Kaya naman dahi. Ano na ka? Huwag mo ko siya. Parang pagkitan. Parang kulo-panood naman dahil dahil. Adik ko itong 520 ninyo nga para kuhan. Ninchat na Slim Wheel. Parang Slim Wheel sa Manila.
Abot na siya. Chat siya na ha. Nga, wadyo ko nakapag niya gizang luha. Maghilak siya, gimingaw. Mama dyan na iya, basta mo talikodan siya, maghilak man. Ito siyang gihatag gani ha. Buntag, pero wala ko batos Panglaw Airport. Dito ako sa dao, wala kasi siyang pasakay sa bus. Diyan, pagtalikod na ginagaw. Nagputik-putik ang mata. Kahilak ko na, ijar ko nung ipagnan. Paglakaw na na, anihilak ko siya. Buhay naman po. Sa mga tuaman sa ladyo, gitang trabaho, dyan. Kinahan naman din dyan mo trabaho lagi, kaya arong makatigong mo kwarta. Agwas, sa trabaho. Magan sa naman, iwanan may mahimo. O nang kinahan lang din siya magtrabaho. Imingaw ko nung siya. Chat lang. Pero muli raman po to siya. Mga pila kabuwan. Muli raman po to siya darig balik. Maunikuan. Saktong bata. Buutan. Manilhigjud. Kaya rong mahinlo ag nataran. Hala, very good. Nagigado si Lixi. Basta na ako'y buhatin, ngita kong ganda. Kara kabuutan. Magngani na po uli sa Alicia. Very good ka sa gabi. Ayuhan, pakaligot mo ka bayabas. Pagkano ko nakakudot sa biyabas, bi? Premium. Premius pagpanilhig. Sida na ako'y buhatin na rin, dahil sida may lingaw. Ngita na siya trabaho na. Awan na sa gisugo. Nabugot taman di ay ingan ang taga ni uli ni Mus Alicia ha. Nalawag ng agi ito to, ah. Hala, na arang hino agagi dari. Uy, very good ka bi. Katuri ka ng sugod. Be. Ning abot ti mo sa Alicia ba ingani ka dito ha. Abot ka sada pa nilihig. Permihan kas kapitan. Kung abot kas kalsada panilhig. Wala mo din sa salita. Di. Ada ra magas daplis kasada. Ara magata kang kapitan. Sakto gud na imong gibuhat bi. Mga bata. Tadawa na jud gibuhat ti Lexi sundugan ni ninyo ato mo sige dua-dua. Ngani may beutang bata jud. Inigaw to batog, ginig mata, manilhig. Ara ka very good ka ajo. Inagabuntag sa do, masadog bakod, kay mag-ilis o uniform, eskwela, maligo. Dahil batang buutan di ah. Nganing puli sa trabaho ni Limwil. Trabaho ni Limwil, inig kagabi, inig hamag panihapon kay, nga naman, magkuhag tubig. Patay! Naawa lagi. Mahimasa pa na. Hamag panihapon, kuhag tubig. Kuhas ang tambaw. Dahil po rin Limwil. Sandog na mas Limwil be? No. Piti-pinom na magtambaling mo, me. Ha? May no. Tambaling mo, mami. Dahil po rin Limwil ah. Ano pa ni? Kaya lang ni sira. Gihatad po din sa kuwan. Butang nga nagtambaw na ho. Isa pang gihatad. Dugo na. Wala naman niliksi. Di batang buutan daning puling Limwil. Aho na ba kuno kang anak ng sa Aisa? Hindi ka. Wala may anak ni mama. Wa. Mga anak sa saglayan da. Ikaw na lang ko ang anak-anak. Kaya nagtara mo sa TikTok katong sa tatang tulo. Ikaw, ako, si Limuel. Katong sa tatag 100 miles. Nandiyan mas Aisa nga. Tiyo, mura mag-injong anak. Nandiyan ko nga amang na laman eh. Hala, ihatag na kuno ka namo. No, mami. Nakaila na kasang tambaw. Huwag hani ang im ng karon. Kay bore ka. Huwag mong gurog kay bawo. Aman be? Ha, kay bawo pa. At sa mga jabo. Tara may mapusa diha. Kami. Di ba gura mo? At sa kay bawo. Mansa man mong gusto dig mo haman ka eskwela nurse dai. Nurse. Nurse imong gusto mo eskwela nimo? Okay.
katong sa una kay nagkuntik may ka ng nurse. Ako'y nurse. Nanzadi katawa nagdugo. No. Kalawanan ko. Adi ka pwede manars. Kaya nga yung mga karas o nga motor nga na makadugo-dugo ikaw man na yung maghunad, di mo man nga hinluan. Mahadlo ka. Madya mo alamang ka. Mudong buga ato sa laing doktor. Laing doktor. Nars mo ko si Janahe. Isa ka buo? Nanglabat na sang tambaw. Mo na imong timanaan nga mo na yung imong ni kabi upat ka buok. Upat ra? Upat ka klase, jaga sarada na mahug ha. Basig na manghug. Nay ning gawas? One. Tarawa lagi, nanghug na lagi. Sunod. Sunod kani. Isa lang. Nga ni buhatos nurse. Aron practice ka. Og na kay pasyente nga nahigde nga na imong paimnon. Jadi pag pwede magdama-dama ilay ito nimong nainom na naho. Imong ilain. Kaya aron di ka maglibog. Das sunod kare. Isa lang. Asa kay mamatay nagbuduhaon. Nganong lipstick man ka? Aga kay maratang simud, mura jud kag hinabako. May item jud na. Sunod. Hana to, pilan to na inam hatanan. 1, 2, 3. Tulo na. Kana las. Dada kay apa, wa pa na napahuway pa ko. Di man nimo asa gunsunan nagimong pasyente. Upay na may pang tauran. Nigi mag-inom sa mga kuan 15 minutes sunod na pod. Nga nara. Magnas siguro jud kabe. Kay ikaw may tigkuwas ang tambaw. Og ma pong gabi maganiko. Ha? Mana? Kana last na na. Unsa man ni? Ikuhita ni. Tak tak. Ndag matiguang nako kaadyo be sa nga tanan imo kong alagaan. No? Karang matiguang nako kaadyo. Nja nakatay-tay na ko suok. Imo kong liguon. Di mo dai ko ro si Mama Jolie liguon mo. Sa baliha baho. Kaya bang matiguang na ko nun sa... Apa na tampo be? Loko! Maka-adik rin magatinig. Ikaw mainom nga wag kasakit. Kaya lahi ning pinobarbital. Anong Madam, kibawang ka? Kaya ba po kaya makabuang niya makalagat na sa utok. Kung mainom ka na nga wag kasakit, palagat na mo utok. Ha? Wakwak ka jaga. Bisa